Pastor Louis Rizal. Thank you, Pastor Marlon. May buntag sa tanan. Kabalo ko na ay pinasahi ang atong buhi nga Dios sa ato ang matag usa ka kinabuhi karon. Amen. Sa tinuod lang first nako nga nakabalog diri medyo grabe yun. So state ko at kanang dili ko ready ba, pero kabalo ko nga si Lord na yung something buhaton sa akong kinabuhi. Matagusan nato panalansa din nato masabtan yun unsa gyud na siya, pero si God is still working yun siya sa atong life. Gina-change na niya, gina-mold na niya, gina-shape na niya every day. That's why na ako'y 5 kabutang nga akong i-share sa inyo ha, nga basic nato ning pagtulunan, pero padalag sa malimtan nato sa atong pag-adlaw-adlaw nga panginabuhi. Sometimes ma-misinterpret nato, masayod nato pagsabot, padalag sa murag okay lang, murag dili. Kini basic lang ni siya, pero dako kay tabang sa ato ang matag adlaw, sa ato ang kinabuhi. About ni siya sa life na ako'y 5 ka atong hatagan kamay nga mensahe kining gitawag nga life. Unsa gyud ang suga, di ba? Gi-invento ang suga para mahayagan ang palibot, di ba? Gi-invento ang usa ka adlaw kay dako kay na siya katabang sa katawhan, di ba? Pero before kung padayon, hangyon ako ang mata ko sa kabalo ko na something dako yun nga grasya, dako nga paghimuon ang mata ko sa inyo ako kabalo na sa himuon diri pastor, himuon diri nga evangelist. Every church na yun ay 5 ministries nga gibutang, gibuild sa Ginoo. Every churches, evangelist, teacher, prophet, apostle, pastor, gina-motivate yun na permanente o mo na gina-himo yun para manglakaw. Wa ko kabalo kung asa mo anak. Before ko padayon, let's pray again. Atong isa ka mo mismo mag-pray mo sa inyong heart karon nga madumagan pagid atong hebalo lipay kay ko kang kuya gani nagabi gyud himuot ko ba apil ko ato kay ako sa una ni fellowship ko tungod ko sa chicks, pero gi-change to sa Ginoo. The more we close to God, the more changes will come. Mo na nga nahilahi ta og paagi. Amen. Sige, mag-pray ta. Father in heaven, we thank you Lord sa blessing. Thank you Lord sa imong love. Thank you sa imong love Lord nga tungod sa imong gugma Ginoo nagpakamatay ka sa cross. Kay gusto gyud nimo luwason ang matag usa. Thank you Lord sa willingness sa matag usa ka heart karon nga maminaw sa imong pulo. Thank you Lord sa grasya nga imong gihatag kanamo no kapadayon mi. Wa mi kabalo Lord unsay mission namo sa among kinabuhi matag adlaw, but Lord we believe nga naging kay portion nga ihatag ug trabaho namo matag usa ka kinabuhi. We thank you Lord. Salamat din sa nga pulong dili ako'y makita, but ikaw Ginoo suga sa among kinabuhi. We thank you. Bless your word Lord God. Bless your people Lord. Ma-receive namo ang portion sa among gipangandoy. Ang pagkapos nimo sa among gugma Ginoo, ang pagkapos nimo sa among matag usa ka kinabuhi Lord. Ang paghikap nimo, pag-ayo nimo sa among kinabuhi karon matagam-taban namo Lord. Pag-bless nimo financially, emotionally Lord. Healing power Lord, especially namin ipagbati Ginoo. We thank you Lord sa imong mga promises, and we believe of harmony nga kinabuhi Ginoo. In Jesus name. Amen. Okay, padayon ta. Ang matag usa nato naging tay mga explanation every images o na-invento ng mga butang, especially ang mga butang karon na sa kalibutan naging tay lain-lain nga padayagan na o pag-explain na. Karon ako i-share about light. Katong may agi pagbaro na ako
wala na ako ma-explain unsa ang light, ang connection sa changes nato. Sometimes si God continue gina siya ga-change sa ato kinabuhi, pero dili nato na mabantayan. Natingalan lang katong sa tawag ato, katong testimony ni sister katong miagi nga sa iyang pag-almin diri sa pagpaminaw lang sa word, gi-change na di ay siya. Di na siya ganahan mainom, di na siya ganahan mga buluhaton nga dili maayo. Dili ikaw mismo ni change anak, kung dili si Jesus. That's why now, focus lang yun sa iya. Dili mo focus kinsay nagbarog diri, ayaw tanawa mga kinabuhi sa tao diri, kay mapandol ra ang mga tao, maluya ra ang mga tao. But si Jesus, wa siya pag-usab, Ginoo sa tanang Ginoo, Dios sa tanang Dios. Amen? Focus lang yun niya. Yung galing ang kabang o ba't nag-optiin, kita pang duwa lang, di ba? Tinoon na, mismo ang mga scientific galing, at tingala ka mong kariling na tag-100 na galing i-RTL, mahulog pa na sa kahoy, di pa kapupot. Ang anak, mo na nga, need yun nato mong focus kang Jesus. Ang time is 11:15. Okay, napakoy 30 minutes. Ang light, nakunin makabuta nga i-share sa inyo chap-chapon nato ni ang light ingon diri sa akong nakatunan is reveals and exposes. Sa Bisaya pa, nagpadayag o nagbutyag. Every time nga nimuduol ta sa Ginoo, kini ang tanawa, ang akong ginamin ani is something inside sa ato ang kinabuhi. Kaya ano, pwede ta magpa-pretend. Nga good ta sa church, every time good atong sinina, good ato ang lakaw, sister, brother, pretender kayo tao, clever kayo. Sometimes misinterpret nato na. Pero the more we closer to Jesus, iyan ang i-expose, iyan ang i-reveal unsay nakatago sa ato ang sulod. The more, asa nato na mabatian, asa nato na mabantayan, diha mismo sa iyong presensya. The more we talk to God, the more we worship to God, i-reveal na niya nga naada ay tayo mga unsa, mga hidden motives. Pero anak, katong gi-share ni brother ganina nga, tinaguan to nga tungod sa cross niya, ni fellowship siya. Tungod kay malingaw siya sa wali ni pastor, kay panay kayo, katuray yan Tuhan. Unsa pa? Mga secret sins na to. Ipadayag na niya sa iyang tulong. Ipadayag na niya diri mismo sa mga tao nga nagbarog diri, nga naglingkod mo diya, abi nimo naminaw lang ka, pero si Jesus nakikistorya sa imong kinabuhi. Amen. Kaya kung atong isgutan ang kinaiya, puro batik yun ang kinaiya. That's why ako explain sa inyo kinsa si Jesus. Kaya basic foundation nato to know more Jesus. Kung saan nato pag-explain sa tao, hindi nato na maila. Ang sa kaprada kami ni Marlon, Pastor Marlon, ni Abby yung mga networking company, mga daltan may dalatanan. Kaya bisa-bisa nga network, pasok yan na. Ang ubang tao lain po, bisa-bisa utang po. Amo is networking to earn money po. Pero, kini mga props nga akong gibutang dili, kini nga mga butang is nakatunan na ako na through networking. And then, connected niya siya sa atong espiritualong pagkinabuhi. That's why ako istorya sa inyo kinsa yun si Jesus sa atong kinabuhi. Number one, ingon niya, dili na the more we closer to God, the more we go on sa iyang presence, i-reveal ni Jesus kung saan ato ang naa sa sulod. Pero, wala kaniyang i-judge o i-condemn, but gusto niya wala na nga mga binuratan. Gusto tanawa, ingon niya, basa sa John 10:10.
ato lang i-change gamay kay ano medyo weak ug mata gamay kabalo ko i-change ra ni God. Amen. Sa John 10:10. Ang katiyuan sa mga kawanan mao ang pagpangawa, ang pagkatay, o ang pagpangguba. Apan niya ako din sa kalibutan, naroon mahatagan ko ang mga tao sa kinabuhi nga madagayaon. Oh, grabe ka. Kung ato ng sabton, the deep purpose is to steal and to kill and to destroy. Pero sa ingon ni Jesus, my purpose is to give them rich and satisfying life, abundant siya nga kinabuhi. And then, diri sa John 8:12, John 8:12, Pastor, Misulti pag-usap si Jesus sa mga tao. Ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagasunod ka nako, dili gayon magkinabuhi diya sa kaligid, o dili mahayagan sa siya sa suga na naghatag o kinabuhi. oh, tataw, klaro kayo. Mo na nga, pasultiho nato ang Biblia. Tunan nato ang Biblia. Ang tanang nasulat sa Biblia, si Jesus ray aktor sa tanang aktor diya. Siya yung pasabot. Genesis to Revelation, in the beginning, ang kalibutan ngit-ngit o wala mahitsura. Pero unsay dito, before yun ang world kay ano, before sa creation sa world, itakap na sila sa tanas katong paring ano ba, nag-rebuild kay gusto po siya nga mahimog yung leader po leader man si Satan, guwapo, basta guwapo yun siya, barok, something different po siya sa uban. Gusto siya muli pareho sa God, pero si God is dili kay siya may God. Gihulog sa diri mo nang deform ang world. Pero sa pag-abot sa adlaw, i-create ni God, unsa yung unang butang, gibutang may dili kahayag diretso. Mo nang nakita sa Ginoo unsa diretso ang deform yun niya ang world dahil as a good yun nga gwapo kaayo. Kay ang creation dili mahimo kung wala gyud si Jesus, kay siya ang nagbuhat po kauban sa Dios. Lisod kay sabton sa makilala tudlo na si Jesus, na pugid si God, na pugid Holy Spirit. Pero usa lang ako i-focus sa inyo. Before nato masabtan ang God the Father, before nato masabtan ang Holy Spirit, focus sa ni Jesus. Focus na ni Jesus. The more we know Jesus, the more love ang magawa sa atuan, may ila nato siya tinuod. Okay? Muna nga, pag pila ka adlaw, iyang before na ginang world, pila ka days yan ito, 7, ina nagpahulay siya dayon. Pero nahimo na niya tanan. Same food na sa ato ang kinabuhi, na before kaayo ta, sa wala pa nato ma-receive si Christ. Before yun ka, dirty yun kita, something hugaw. Pero day by day, the more we know Christ, the more we focus to Him, the more we closer and drawn to Jesus, gina-change na niya. Kung bitaw na i-reveal ni Jesus kung sa atong kinaiya, it's up to you. Ilabay ba na mo? Ipadayon ba na mo? Imong pagpamalikas? Kung atong isutan, grabe atong kinaiya. Diya pa lang gani sa una-una, masayog na ta. Sa pagtanaw pa lang nimo, naibog ka, sayog gani na, maminyo ka. Kung ato nang pirmi istoryahan ang failure, hindi nato maila ang love tinuod ni Christ. Muna nga, need nato ipaila every moment si Christ, kay maura na siya ang key to heaven. Amen? If you believe Christ, you are saved. And then, gidungagan pag yun sa imong step na nagpabaptize ka, strong na kayo na siya. And then, nagpadayon pag yun ka. Wait na lang sa right time, kaya duwaon ka sa heaven dito. Palakpak yan dito sana. Mauna nga, first is reveal and expose. Ikadua, ang
ang light mugay po na. Tanawa, ang akong wife sa tinuod lang pag walay suga, murag di siya kaginhawa. Experience po na niya, murag ano po siya, paparay po ni ate. Oh, may mga tao ngayong anak, naapoy tao na di katulog kung may suga. Naapoy tao maganahan matulog kung may suga. Di ba? Lain-lain tao kinaiya. Pero ang suga, nagpasabot na siya, nag-guide sa atong kinabuhi. Tanawa, hapit na maging ang Pasko karon. Bumalik na po ng 3 Kings, Jesus is at nasa manger, at sa iyang pasungan, di ba? Simbaho na po siya. Pero human na to. Alive na siya, nasa heaven na siya. Ato na lang na siya in-memory ngayon nga na itabo. Pero dili siya baby. He is the God. Wala siya kamatayon. Amen? Ang light giya sa atua. Muna nga, bali na ko, 5 pages mo rin. Napayubat. Ang light, ingon pa din sa Psalm 119, 105. Basa. Pasultiyo nato ang Biblia para masabtan yun nato. Ang imong pulong sama sa suga na naghatag og kahayag sa akon. Agian, English niya. Agian. Agian mo siya na. Masabtan nato lang, okay. Isunod ang nagawa. Siguro ako may sila. Agian na. Sa akong agian. Sakto biya po itong word. Pastor, sakto mo itong word again. Gusto yan ako agad. Kaya lang mag-iinis mo. Your word is a lamp to guide my feet and a light for my path. Maugani na si Jesus, kung dili ta musunod, sige siya encourage sa mga tao nga, follow me. Follow me. Meaning to say, dili ta makuna niya, kaya musunod mo ta niya. Kaya kung makuna ka, ikaw na yung una. Oo. Mo bitaw na nga mapil ka sa kanan Christian, hindi kita mo follow niya. Natin mga decision niya. Ako sa taas na akong panginabuhi sa Ginoo, follow bitaw sa iya. Naitag yun na ma-miss yung ko. Especially katong pa ko sa gawa sa Malaysia ko. Pila ka flight ang na-damage na ako. Kaya wala ko nito sa akong asawa ko ng mga bana. Paminaw. Ako sa akong failure sa akong wife. Napaso, nahulog ang kong flight gikan sa Clark Air Base padulong sa KK basta upat ka flight ang amo ang nahurot. Kung i-compute nato na more 100,000 plus yun ang ako ang yung upat may kabuo ka na muna nga kung wala yun tayo sa akong giya ato alang kay ako magsaling ba mo kay ako'y laki, ako'y matuman. Tanawa. Taga-tudlo. Ang mauna siya ang giingon ako sa first si God yun, the more we know God, the more we closer to God, i-reveal na niya sa atong heart. Dili na ituyo dili sa stage na ikon ka, pakaulawan ka. Ang gusto ni God, i-change ka, i-mold ka o i-shape ka. No? Katawanan pero tinuod. Kahilapon ko ato. Anak ko din, kung dili yung ka makabalik dito, back to zero yun ko. Pati iyang alahas ko, nabaligyan na tanan. Pero tungod nagpadayon mi, gibalik sa Ginoo more than ka. Grabe yung kumayo si God. Kung natin kumaulaw, isyakit kung sa kumayo si God sa mga kinabuhi. Instantly, mga milagro, financial, ingani. Kita yun ako ang iyang grasya yun, grabe yun. Sometimes, sa sakit, masabtan nato na. Kaya nga no, naitay mang doon niya tungod po sa atong binuhatan. O ang body nato, nag-recover po na siya, dili instantly. Bless kayo mo kung i-heal mo diretsyo. Pero ang gusto ni God is to bless you yun, i-heal ka instantly. Pero na-process, proseso ba? Muna atong sabtun ang proseso niya. Kaya before na nagsakit o nahimong inanak o na something, nasamat o something sa atong heart, gibutangan sa nato
sa ng panahon. Ikapunan ako ng ganun Jollibee na sa unsa diha. Di po na nahitabo. That's why, unya ako i-explain na ay gamay nga chemistry nga atong iya science gamay, signs and wonders and miracles nga akong ipakita unsa yun ang life, unsa yun si Jesus. Kini mao ni mga basic nga foundation pero malimtan na to. Okay? Asa na to? Tanawa si Moses. Ingon na nga, Ginoo di ko mo hawa, dili ko mo lakaw bisag asa kung dili kauban ka ang imong presensya. Grabe ka, powerful si God yun. Usa ka guman sa iyang tao sa Israel, mga Israelita. Every time mo lakaw sila, adlaw ingani, naagiglaw yung utabon nga, dili sila mainitan. Pagkagabi, bisag mong lakaw sila, naapag-light, yung mag-guide sa ila. Grabe na ang milagro, pero ang kinaiya sa tao mo lagi, hindi sila satisfied. Lord, pagkaon, yataga mga pagkaon, dili gihapon, dili pa satisfied na grabe na inan, sa tinood na yung big shop dahil dito. Di magpaulan o siya mana, di ba? Pagkaon. Nakoy poultry dito, ipadala na po niya mga, sa to, mga pugo ba to? Pugo. Akwil, o, na ng pugo. Alahit po na siya. Basta, mga mananap nga at least makaon, pero mo lagi hindi satisfied yun. Mo na nga, i-reveal yun sa Ginoo every time kung siya hitabo sa Old Testament para masabtan nato karon nga generation. Mo na karon kung sabto nato ang pagkaon sa unang panahon dito satisfied kay ingana. Pero karon gibutangan niya kahum ang tinuod ng pagkaon nato espiritualon, simbolo sa iyang lawas, dugo o ang oil. Kung ato nagsabton, padalagsa rin simbahan nga naggamit ano. Ulahan ka. O una punta diri sa iligan nga digital na ang ato ang praise and worship. Yes. Ha? Unique kayo. Unique. Digital. Pero mas amazing mo kay dipili mo sa Dios nga naamo karon diri nga minaw. Na iplano ang Dios sa inyo ang anong naamo diri sabto na ninyo. Mao padayon ta o padayon pugo. Ingon niya diri kung walay guide, ang light nato dili ta mo focus sa light, wala gyud sa eksaktong direction. Ang three kings nakita nato kung atong tadawon ang story niya, nagtan-aw lang sa dito sa star. Sa unang panahon, wapuwi sakyanan, camel ra o kabaw sa ilang panggamit kabayo. Pila ka days o months kung ilang hiking at naglakaw na biya sila. Butunaw na nyo, ni-add to lang kang Jesus para mong worship. Pero karon ato adiri narong bayad ang kung si pesos, di ba kita ka ato? Di ba? Daghang tag reason ingano dili pa nato feel ang love ni Christ. Sa tinuod lang taas nga panahon nag-rest jud ko sa fellowship kay busy ko sa business ano gi isadihan din ako step by step kung saan ingana mo wapo ingana ingana and then natingala ko napalayo namang gito day. God bless siya financially. Tayo na. Pero stress kayo akong mind. Pero salamat ko nga karon gi-open na po ang mind nako nga nagpadayon siya work sa ako. Gigamit si Pastor Ernesto, si Kuya June to invite me here. Nagpadayon ko karon. And then katong Sunday wala ko diri dito ko sa tribo. And then instantly itawag ko dito, you need to speak sa tao. Muna nga, every moment yun nga, need na itong nga ready ta. Kaya wata kabalo ka ng hatay, gamiton ka. Amen. Di pa speak ko dito, dagang Muslim. Dagang mga katawan nga, huwag ka ilaw, napay ko yung mga bago nga, nagpa-member pa sa tribo, and then, i-speak na ako nga, love na ni God nga nung naataka ng diri ipilitan natin bunuaton gawa nato masabti. I-explain ako ang seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pakpak sila tanan, nalipay sila ato
ako maminsahe, nagamay na itong maminsahe, ano kung magtuon ta? Kung naatay baruganan abot sa tribo, sa ang tribo, barug, pagtuon. Mauna po ta karon diri sa sunan nato, kung saan nato pag-explain sa tao, mismo kung sa ang suga, wa ka kabalo sa explanation sa suga. That's why ang tao gibutang dili basta amin ninyo hilingi lang ni kuya ang nagbutang dili na ay something sigad yung gapili anak mo na nga padayon ta maminaw ta mga batanon katulgon kay ngano irritate ang yung spirit. You are not ready to receive kay ngano you are focusing sa mga world things, malingaw mo sa outing, dula, karon ko istoryahan nato ang mga negative bitaw nga mga buhato nato. Pag ipagawas nato itong ganina katong God of War, malingaw mo ba? Ang trailer sa God of War, wow! Mismo ako makikaway ko sa akong asawa sa una. Mabilar ko anak, iganahan ko, uso pa ng PS2 sa una. No, mabilar yun ko anak sa game. Ayaw ko anak, malapit ako, makalusot ako, nanang power na rin. Mo na ang trick ni Satan para lang sa i-break na niya inyong relationship tungod lang anang mga gadget. Pero isgutan nato na. Sa fellowship kasagaran ako, experience na ako, mo nang i-share na ako karon sa inyo ako ang kinabuhi. Bless kayo sa church. Yes, tapang diri limpyo, grabe kayo, grabe ka huli kayo. Tapang diri, oh pastor, sa pwede patrabaho, magkita pwede patrabaho ko pastor, kaya buutan lagi. O sa sinigan na diya. Pero pag uli sa balay, wala gani, di ka pang lungag, dili ka pang limpyo, dili ka hugas yung plato, magyaw-yaw pa kay mag-ihap. Kinsa ang hugas yung plato kasi maglaba. Ako na may naghugas ganina. Siya wala. Try na po. Mo na yung reality. Mo na sa church, pareho na siya sa eskwelahan nga gitudluan mo sa ang pagkinabuhi. Ingon pa ganina ni pastor, ni brother, ang pagtuong nga way buhat patay. That's why ginabuhi yung tapirmi ni Christ. Focus, focus, focus. Na-irritate ang mga tao kanang ino na ikaw luwas na. Dili ganahan ang ubang mga relihiyon anak. Pinagpaabot pa sila sa kaluwasan. Pero tataw kaayo nga human na nagpakamatay si Christ, ang atong buhaton is the waton nato ang iyang saad na luwas na ka. Amen. Nganong mo bitaw na nga, it's time to stand ang yun. Nganong taguan na nato. Nganong John 3:16, ato ng sabton, niamba ko. O na ako, naradili. Sige lang. Padayon ko. Okay, mawala na po sa akong topic. Napakoy 15 minutes. Okay, yun po ang live maghatag og guide nato. And then, ang live, muhatag po siya o color sa ato ang kinabuhi. Diba, pag ngit-ngit gani kayo, pag open mo sa imong mata, di ba makita nimo ang classic na color. Diba? Pag close nimo, sabi makita nimo. Siguro ang pinakalas nimo nga makita, katong last po nimo anong murag mo shadow siya, murag mo rin kung inong pa nga, papatin yan ninyo nga, budlog ilang ulo, kaya mapabili na sa iyang mata, kaya makita na sa iyang sumon, pakitaon ninyong naong. Mao man ay panultiyon sa karaan. Kinahanglan budlog niyo tinuod yun sa Genesis. Kaya every person nga pati budlog yun ang ulo. Kaya sa katigulangan, pag ang halas, pati yun nimo, ang lawas lang, patay na, nabili ng ulo, nakaabli, kaya na permanente ang mata, dili mo close, di ba? Kinahanglan puson yun na nimo kay ang last anang nakita nga ikaw, kinsay nidoon niya nga iyang parinting soon, mama papa, makita na dito kung kinsay nagpatay niya o balikan ka niya. Kung na tinood yun, tungkod yun, bebe, sa gansa, paliksaan, anak, tinood yun ang Biblia. Muna iingon sa Biblia. Kay tungod ang halas, dili ginanap yun ang halas, ang siyang penalty ng gusto. Pero nag-represent ng snake, wala may snake na butan yun, mamaap yun na sila, labi na gudmon.
Okay, padayon ta. Mauna kung padayon ta naka-close ni Jesus, tanaw magpanalagsa, magmatingala ta nga atong kinabuhi, hinay-hinay di change na ta, di na ta mamalikas, di na ta okay man na makighalubilo magyapon. Usawa na atong pag-share sa atong friends, kung di ta makighalubilo. Okay na po kayo ka nga, huli na kayo ko, kamono diya, di ba? Asa na mo, dito mi sa ano, may ribulto diya, dito mo sulod yan, ribulto. Panalagsa ma-misinterpret yun sa tao. Si Jesus, every person na muduol sa iya, iyang i-bless. Bisag kinsa masakiton, iyang ayuhon. Namin iduol sa iya, only Pharisees ra gyud kay ngano. Batista man. Ang sa Batista, i-judge yun nila ang naghimo o mga maayong butang diya sa adlaw papahulay. Di ka maswato sa kakilong bugas kay bawal na. Di ka mamungha, dili ka nagbase sa balaod. Ang question, kasi nakahimo sa balaod, tibuong kalimutan gikan sa Old Testament hantod sa New Testament, kasi nakahimo. Pero wala ba? Muna si Jesus regular kinato. Kung ito nagipasig-uli atong relasyon sa God the Father, kaya wala makapisig-uli anak. Bisa kung saan natong halad, ilipanti pa na yung ihalad diya. Kaya sa unang panahon, halad-halad system pa. Kung dato ka, makahalad kang dako nga mananap, 1 year rapod. Ang pobre, kalapati, 1 year rapod. Pero ang tagal nga once we receive Christ, forever and ever you are saved. Registered yung ka nga safe and sound sa plakpakyan Diyos. Kung na mga foundation na gihatag sa Biblia nga bisa mga pastor sa ubang mga simbahan dili dawaton nga you are saved if you receive Christ. Kaya ipagatibabaw sa mga mata sa tao, dalunggan sa tao nga makasasala ka. Sa may tao nga makasala, bisag pastor. That's why standing here nga dili ko na suko, nagwalik ko, share ko sa inyo. Muna na masakitan ko ako sa tinulang, grabe ko ka murang soldier sa una mga tuloy ko iglesia ni Cristo para masave na ako ang uban nga maminaw pa nga tao naman nila si Jesus. And then pangutan mo about salvation, mabut lang, ginuoy bahala. Anak sila. Karon kung dili ka mo penetrate, pero sa iyo po sa ako kay murag debate man system ako. Pero karon gidungangan pag yun ang mga nga, the more we closer to Jesus, the more wisdom and knowledge will come. Muna nga, bisag kung sa mga istorya sa mga negative na tao, dili sa ato, at kabalon, na may mga spy ni Satan. Muna sila itig-break sa mga churches nga tinuod ng alaga sa Ginoo. Dauto na sa pastor, doktor gigwata, di mo manghatag ka na, ang TV yung ihatag, wala na yung ipasarado yung tulang eh. Daghan kayo reklamo. Muna, daghan tao nga musulod lang sa simbahan para bukon ang relationships. Kung ilang tao, imo nung amiga, imo nung the more, ilang na to. Siya magod ang life. Dili ka makakita sa tinuod nga ikaw kung dili ka mahayagan niya mismo. Okay, light brings color. Muna nga, once you receive Christ, siya ay maghatag o pagkagwapo sa imong kinabuhi. Sa reflection nga, kabantay mo anong luminous light? O kana na lang, ano na lang, si tawag na kanang energy saver, kanang solar. Tanawa na doon ang hihimo anak. It's very unique. Nga nagkuha siya source of power dito sa sun, and then i-connect siya dito sa battery, and then i-produce siya of light. Ang atong kinabuhi karon, hello! Hello! Murata of flashlight. We go to church, nag-charge ta, ang battery mo na atong heart, ang ato ang mind, ato ang body, ang atong soul. Sabta ninyo, nagamito nato na in the right time, in the right place po. Ipasiga nato na sa kalibutan. Kaya ngipit ba ang kalibutan? Saan nato pag-share
Kung mismo kita, mismo, asa mo, bibasin mo ka. Kung asa dapit ang kananan sa mga kalahubog, dito ka. Asa gani ang sugalan, tari, dito ka. O kung isgutan na ito mga kinaiyan sa tao ba, dili kita ma-bless. Pero istoryahan na ito ang pagkahigugmao ni Jesus. Huwag mo kabalo. Karon sa inyong balay, grabe ang milagro na ipangbubat dito sa inyong pamilya. Ingon pa niya, saan yun na niya, ang sa kapamilya, o sa katawang mga lagad ni Kristo, tipong panimalay, isave yun na niya. Palakpakin si Jesus. There is a John 15:16. Wala na akong mabasa dahil taas mong guwapo manunta tayo ito. Napay sobra ang dato. Sige lang. There is a John 15:16. Basa. Wala yung mabasa. John 15:16 na. John 15:16. Kato. You did not choose me, but I chose you, and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain. That whatever you ask the Father in my name, He may give you. Basa daw ya. Dili kamo ang nagpili kanako, kung dili ako ang nagpili kaninyo. Dipili ko kamo aron manglakaw o mamunga sa mga bunga nga mulungtan. Aron nga bisan unsa ang inyong pangayoon sa amahan, pinaagi sa akong ngalan, ihatag niya kaninyo. Amen. Basic ra kayo siya, pero tako kayo. Ingon niya diri. Aron bisan unsa ang inyong pangayoon sa amahan, pinaagi sa akong ngalan. Dili ni Pedro, ni Juan, San Vicente, o kinsa, Mama Mary. Only Jesus. We respect the name of Mama Mary. Hindi mo ra siya instrument. But ang tinuod is si Jesus ragyod. Dili nato masabtan ang Holy Spirit. Dili nato masabtan ang amahan kung dili nato masabtan si Jesus. Mo ang tanan gani ang power na ni Jesus. Amen. Nakuha nato mga batanon. Kapaki ang Ginoo. Wala mo nagpili na ni Anli dili. But si Jesus ang nagpili kaninyo. Kaya na ibuluhaton o na panalangin, madagayaon sa inyong kinabuhi. Saligi na, palapaki ang Ginoo. Abi ninyo gakuyog-tuyog lang mo ni Kuya. Dili. Kaya ako sa una, bata pa ako siguro mga grade 6 ko. Apil na ko diya sa Assemblies of God. Huwag ko kasapot ang mga bata sa una. Grabe mo flow ang Holy Spirit. Bisa mga bata gamay, mag-thanks na, mag-musulti na, mag-share na yung word. During sa worship, and then ako mismo, mula ko pariwan ninyo, magkatulgon. Sa tinod ko yan, nahimot ko katong may-agi, gabihin na to. Naabtan ko kaadlawang dako. Sige ko muni-muni sa imong istorya ba nga ang yawa nagkapyot sa imong mata. Naabtan ko kaadlawang, sige ko kakikik nung sunod ko yun. Dili ko. Illustration. Kaya nga nung na-experience na ako mismo diri. Kinapyot. Magkapyot yun siya, mga gagmay na ang kanto, mga usa nila. Kapyutan yun ka. Butangan pa o daga. Pag-ano, mga umura. Tinuod dili. Bisa kung sa kalami sa wali. Bisa kung sa kapayri ang nag-preach diri, di ba? Murag, kami gani sa mga sahon, na yung time na palitan natin toothpick ko eh. Kabalo mo sa toothpick, yan na sa mata ba? Parang kailang filmi. Mo ginang gusto siya yawa. Kaya ano, number 4, nagmay na lang yun. Ang light, ma-irritate yun na sa mga katulgon. Di ba, ang akong asawa masuko, magyaw-yaw yun sa akuha. Every time na ma-open ang light, dahil siya nakatulog lang, nga higit pag yun. Masuko na siya, makakita siya light,
nimo sa light kay grabe man gyud. Ingana ang presence ni God. Tanawa, ingon ko ganina ingon ni ang sa pulong si Ginoo, dili ka mo nagpili kundi si Jesus ang lakaw mo. Mao na karon kung imong giginabuhi ang pulong sa Ginoo na kay pagtuo pagbuhat mo share man gyud ka, di mo ginamlikayan. Irritable kay na. Sige, videohin ko. Mapreso ka. Saksi mo ha? Mo nang tinuod. Irritable kayo ang mga unbelievers. Kaya ipahayagan sila sa suga. Ma-open man ang ilang dili na sila ka atraka. Kabidyo ka. Kabidyo ka. Ano ba ka? May mga takaroon sa adlaw ba? Muna na, Facebook, hope nga medalyan. mensahe sa basic lang ni. Dako ni nga pundasyon nato nga may kinabuhi nato. Last, ang light, wala na akong matapik na ng sorry kayo, ano lang na ang mga ano gyapon kay gamit yung kayo na siya. Sige lang sa John 1:1. John 1:1-5. Kung sa yun ang light, para masabtan yun nato mga batanon, gidala mo din sa Ginoo kay na purpose si God sa inyo. Jesus loves you good. Amen. Sugad pa sa kaniadto, ana-ana ang gitawag nga pulong. Ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Sugad pa gayud kaniadto ang pulong kauban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang o wala kayo'y nahimo nga dili pinaagi kaniya. Ang pulong mao ang sinugdanan sa kinabuhi o kini nga kinabuhi sama sa suga kay mao kini ang nagalamdag sa unahuna sa mga tao. Kini nga suga mao ang iwa diha sa kanitli o ang iyang kahayag wala malugi sa kanitli. Amen. Padayon ka sa 14. Iambak nato sa 14. 1:14. Ang pulong nagpakatao o nakiguban ka nato. Nakita namo ang iyang kadungganan, ingon nga buktong anak sa amahan. Maluluyon gayon siya o pulos kamatuuran ang iyang gipanulti. Ang pulong mao na siya, ang buktong anak mao na siya ang suga sa atong kinabuhi. Gusto niya maluwas ta. Palihog, dawata ang kaluwasan 2,000 years ago. Dawata na ang pabor, ang gugma, ang abundansya ng panalangin. Mao bitaw na nga moingon mo ano dato mo kay sila. Ano lahi mo gyud sila panalangin mo financially, lahi gyud. Ang pangutanan na nuktok ba mo? Kung ayo sa ilaha. Naghangyo ba mo sa iyaha? Ang pangutanan po kaila bata niya mo nang wala ka kapanukto. Mo nang grabe ang love ni Christ, kung kaila ko ba nga nagtuon kong grabe sila. Sige lang, murag ipadala na lang nako ang light magwag kang sa kangit-ngit. Iambak na lang ako siya. Ang ikalima is light dispels darkness. Ang kahayag magwag kang yun sa kangit-ngit. 1 John 3:8. But when people keep on sinning, it shows that they belong to the devil. Tanawa mga batanon, amahan, inahan, who has been sinning since the beginning. But the Son of God came to destroy the works of devil. Muna ang light, gusto niya ipadayag yun. Every pastor and leader, si Jesus atong i-preach, dili ang kinaiya sa tao. Mo bitaw dili ta magdaghan kay ngano masakitan man si Brad. Himamay baya na dili day. Masakitan labi na maigo. Pero mo lagi na sa number 1 ingon ko
ipadayag yun niya once nga na ikaw magabiton sa Ginoo nga wata kabalo na iminsahe ang matagusan nato ka kinabuhi. Malampakin si Jesus. So akong i-elaborate ka, akong explain ka lang pag-dinig lang to rock. Sorry kayo sa time. Kabalo ko na ipanalangin ang Diyos kini nga pulong sa inyo ha. Kaya naman eh. Hindi siya nag-represent yun nga ikaw, ibalik na ako tong kaniadto ba nga wala na ako napadayon. Ang tao na ako'y ang yawa, misulod yun na siya o mga simbahan karon. Gusto na ako ipadayag ang kaluwasan, tinuod nga kaluwasan, giluwas na taniya. Pangutana karon na abay nakahimo nga tao nga nahimo niya ang tanang balaod. Wala. Nag-ihap ganito si Jesus, nagsulat siya dito, wala pa mag-iusa nga nakahimo sa tanang balaod. Na-fail magidantanan. Ang tubig nag-represent na siya nga ikaw. Thank you, Pastor. O mao kini test one. O kini nag-represent ni nga mao si Satan. Mao na nga bisag kung saon nato o pagpakaroon kaning ni Kuya ganina nga ang pagtuo nga walay action o buhat patay. Daghay nag apil-apil ang fellowship pero ni ato nagkaon. Apil pugwa na sa una birthday mga yan. Ganahan ko kay handa. Oh, tinuod na sa reality. Mao reality. Mao gina nahitabo sa akong kinabuhi. Mao nang si Satan gusto gini nga i-destroy. Grabe yung pamakat, dauto sa simbahan, dili kaluwas. I-condemn yung kaniya. Muna hatagan yung kaniya o mga muna ang Black Anna is nag-represent yun ang atong mga sala. Si Satan kabalik-balik, magpakaroon ingon nga layon siya sa kiring na diay siya. Si Jesus magalang tinuod nga layon. Isa kung saan nato, mabalik-balik, o dili nato na makaya nga mawala ang ilang sala. Sa bunsaon nato, mo na unit nato mo connect kang Jesus Christ. Totally, young people, ipadala mo karon diri, wag ka manong sa purpose ni God sa inyo, pero na-plan si God sa inyo is to prosper you in your life. Amen. Mo na karon akong gisulti sa inyo, mo ni inyo ang vessel, kamo ang vessel sa sala, kamo po ang vessel once you receive si Christ, ang Holy Spirit, vessel po mo kay temple mo ni God. Amen. Okay. Karon kini usa alkaline ni siya, acidic toxin ni karon. Ano na ako sa science gamay kay matingala mo so magic na dili. It's alkaline ni siya and this is a toxin. Pareho ni siya sa body nato, nganong magsakit ta, nganong gihubagan ta, nganong gihilanan ta, nganong nagsakit atong ulo, nganong nilipad atong mata, ulo. Tungod na sa ato ang gipang over kayo, matulog tag alas 12 alauna, and then mo mata sayo, dili gyud madaot gyud atong body. Wa tay saktong kaon sige ratag dilata, instant coffee, instant dudon, instant tanan. Mo na atong body is ma-weaken gyud. Mismo ang baligya sa mga tindahan, mga fast food, nag-inom pa na sila healthy, dili delicious rin itong yummy. Di ba? Jollibee, halos ng gawas niya, pareho ni gawas. Danawang ilang, di ba? Sa tambo. Di ba? Mo na ang nahitabo. Mo na ginasakyan siya. Tapos sa pagkaon, bantayin ninyo. Be aware yun ka. Balik yun na sa kanaw si Bishop Shadrach Abednego. Napilihan sila sa hari kay mga healthy sila. Sila na hindi mo kaon o mga unod. Okay. Dili okay naman na siya basta. Dapat karon na kamugay ani. Pasalamat ta karon kay gihatagan yung tag idea ni God nga to bless all the
niya, labida na pa bread and wine, i-clean man kita itong body. Pero night time man yun nga, need of restoration po, recover atong body, mo na bitaw gilantan ka. Ang bata, di nato na masabtan. Nganong ka, pag-gipo niya, pahilantan mo siya taas kayo nga pila na ka degrees ang iyang init. Kaya ipahumok sa body mismo ang bone sa bata para mo gawas ang ngipon. Gahit yan ang ngipon. Karon kung dili mo umok ang bone diri kung saan paggawas sa ngipon nga gahi man ang ngipon. Sabta gani. Wala na isulti sa doktor. Muna diri sa networking namin nakakatunan ng ani gamay. Muna need nato ma-share pud ni. Mao ni karon imong body, mao ni si Jesus ang Holy Spirit. Once you receive Christ, ang imong sin automatically mawala na siya. And you are saved kung magpabaptize pa yun ka o magpadayon. Karon, nasudlan na ka sa Holy Spirit, you receive the Holy Spirit, instantly nawala ang imong sala o anak na ka sa Diyos. Amen. Dapat ka. Amen. Wala ito. Sigarilyo to. O karon, kinsa may tao nga nangalagan nga wa kasala. Oro. Gusto na ako masabtan yun nato ni basic ni siya pero dako kayo ni nga mensahe sa tuwa. Mao ni imong body karon, you are saved. Ingon pa ni Jesus diya. Siya ang nagpili sa inyo. Dili kamo ang niyan diri. Sala. Bisag mo penetrate pa na diha sa imo, instantly tunawon gihapon na siya. So you are saved. Mao na'y makalikot-gut ang ubang nga relihiyon nga masave yun ang mga Christian. Kaya dili sila tinuod mga Kristohanon. Maraming salamat kung Kuya Ernesto nga naabot yun ni diri. Mao ni ang good news, mao ning maayong balita nga gikahadlukan ni Satanas. Kay sige siya pamakap na makasasala ka pero giluwas ka sa Ginoo. Napay usa pinatalas. Ini siya tanya dengan pastor ke, tapi nak saya bersama. Kini siya kung connected ta ni Christ, kung connected ta ni Christ mga batanon, sabta ninyo utarong. Kini once connected ta ni Christ, ang atong life mao na atong kinabuhi. Nga makita, dili na makita sa kalibutan pero sa mga Kristohanon makita na. Mo nang irritable kayo na ang mga kalibutanon kay dili sila gusto ma-open unsa ang ilang sulod. Mao ganito ingon nga once nga ma-share nimo sila ni Jesus, ma-open ang ilang spirit, makita unsa sila nga pagkatao. Mao kakaron kay gidawat nimo si Christ. Amen. Kanina, bisan nakasala ka, pero iayo o i-bless ka sa Ginoo. Dawata na, klapak yan Diyos. Karon, makita nato ang power, wala man diha. Disconnect siya. Pero kay gi-receive mo si Christ, gilimpyuhan ka instantly the light. Makita yun ang musika gihapon na Diyos. Una kung mahawa ka ni Christ, mawala yun ang connection nato. Siya na yun ang guide sa atua. Tingin ko, basic foundation nato ni, pero mo ni ang pinakadako ng ato ang lesson o learning karong buntaga. Tanawa, una nga you are saved. Dili pinaagi sa imo ang puso, dili pinaagi sa imo binuhatan, kundi tungod sa iyang gugma
Thank you sa I know God has a plan for you. Lagi grasya ang Ginoo nga pagabuhaton. Ayaw i-focus ang imong mga sala. Ayaw i-focus si Jesus. Pati nga laki i-change na niya. Ang imong pagkakautan o ang life nimo nagkakaroon problema financially, problema sa asawa, sa anak, sa trabaho. Once you follow the light, i-change na niya. Kaya karon pa lang ginashape ka karon hinay-hinay hatun mahimo kang ikaw. Kaya ato panalunan langit ra gyud. Karon mga batanon o kinsa mga kinsay ganahan yun yung serve ni God, mo follow sa life. Palihog ko, kana lang karon nga mutindog lang. I-challenge ta mo mga batanon o kinsay willing yun nga mo-obey sa rules ni God, to follow Him, to follow the light. Kung kisay ganahan karon, kamot lang, isa ka inyong kamot. Kisay mo follow ni ay mo kaulaw. This is the right time to surrender. Woo! Thank you, Lord. God has a purpose and plan. Dagan sa panahon nga kabalik-balik sa church, but wala akong masabti kung saan kaluwasan. Grabe ang love ni Christ. That's why, ingon niya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kinsa ang mutuo, makadawat o kinabuhing dayon. Pwede ba katong nagpataas o gamot? Pwede na ako paatuhon diri sa atubangan? Ay mo kaulaw. This is the step nga makita yun sa Ginoo nga willing mo change, mo repent, mo doon o mo pinabuhi niya sa iyang atubangan. Hallelujah. Woo! Woo! Holy Spirit, this is your time, Lord. Woo! Let it flow, Lord. Thank you for your life, Lord God. Thank you for your love, Lord. Hallelujah. Lord, nakita ni mo yung mga kaanakan karon. Gusto sila follow sa imong light, Lord God. Sa imong guidance, Lord God. Sa imong rules, Lord God. Thank you sa imong love, Lord God. Woo! We praise you and we honor you. Thank you sa imong blessing, Lord. Lord, we cry out because grabe ang imong love sa mga Ginoo. Ipili mo, Lord. Wala pigapili nimo. Bless, Lord, every person na nakakaroon diri nagbarog. Assign as a sign of surrendering sa ilang kinabuhi, Ginoo. We thank you sa imong touch, Holy Spirit. Pwede ta mo atubang diri. Atubang lang ta diri. Yes. Paganawa ang message sa song before pagpapadayon of pray. Sabtan ito ang message sa song. And then isang mabina mo, pwede mo mukan sabto na ito ang message niya. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord God, sa imong pagbayad sa among kasalanan, Ginoo. We praise you and we honor you and we worship you, Lord. You are so great and amazing, God, Lord. Thank you, Lord, sa pag-bless mo sa imong mga anak karon, Ginoo. Lord, grow sila. Shine, Lord God. And the word of the Lord said, let your light so shine before men, so that we see your good works and glorify the Father which is in heaven. Pasigay yung suga mga igsoon. Thank you
Thank you, Lord, for the mercy. Thank you, Lord, for everything. Especially, Lord, the salvation. Isipin mo nga lang yung Diyos na rin sa kalimutan at ay tuloy ang ilang ginabuti at kalimutan. Ang naging sila ginoo. Number 1, yung ipangandoy ng Diyos na magabuyo sila o magkalimod sa lingkod na paan. Tabangi sila ginoo Diyos kapag. Tabangan sila ipangandoy Lord, itasbuhi sila ginoo. Itasbuhi pa sila, nagpaabot sila ginarayan, kinanglan sila Lord. Nasayod ka sa ilang kinanglan, bisagit pa may musulti, bisagit pa sila musulti, at kalimod ng Diyos. Sa ilang kinanglan Lord, nasinod ka nilaan Lord. Tabangi rin mga pagkantong Lord. Tabangi mo silang lamito. Naghan po mga tao po niya na nasa kalimit ng Diyos magabalik sa inyo sa bato. Kaya di na yung ipangandoy ng Diyos kantanang mga tao kapuyo kayo sa inyong kinarian. Ilmato sa linaw at kalayo ng Diyos kanyang peno at ininatwa na inadama na sunat. Yan daw yung mga ng Diyos alam nila Diyos. Lord, gamitin ang pinong batang. Salamat Lord sa mga paghibukan at kanila. Salamat Lord sa mga pagpili. Salamat in Jesus' name.